Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Happy Pista ninyong tanan. Fiesta. Pista ron sa tanang mga santos. Naba mo'y santo sa inyong pamilya? Kinsa man, imong papa, imong mama. Nya na ay mga santosonon, pasabot ka na mga buhi pa ba nga santosonon na o mga yawan o nakadaganan. So ato silang gihandom ang gipasidunggan o wala pasidunggi sa atong simbahan. Sayod ta nga daghan kayo ang tuaros langit nga wala na nato mailhi, pero sila nakaila nato. Mao nang handob ta nila in general, unya mangandoy sadtang maliwat nila. So pinaagin ining atong paghandom sa mga santos, iampo nato ang tibuok kalibutan aron makabaton og kalinaw ng mga katawhan, mga ambisyon unta nga masantos, dili lang kay madato og mahimong gamhanan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga dunay mga santoson nga kasing-kasing, manggiloy-on o manggihatagon, nga punon unta sila sa Ginoo, sa grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, usa ka gatos o kapatan, gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay o katawhan, ug nagbarog sila atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbiste sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono o gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pasalamat o pasidungog, gahom o kusog, iya sa atong Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Og miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga biste, o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo,
o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palalungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbato ni ining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios.
Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kon bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pas unang pagbasa, porting daghanang mga santos nga iyang nakit-an nga nagdaig sa Ginoo. Gikan sa tanang suok sa kalibutan. So posible ni nga mga santos ni nga sa wapa matao si Kristo or mga santosonon pa ni hangtod matapos ang kalibutan kay revelation man ni past, present o future. Sa ato pa, doon na nagpuyo dito sa langit nga porting daghana, nya doon na pa'y umaabot. Gusto mong maapil sa umaabot? Kinsa dinhi ang gustong maapil sa umaabot nga mupuyog langit, asa kamot? So kanang wa mo pataas, padong na nas impierno. Ang pagkasantos, mga igsoon, usa ni siya ka desisyon. Dili ni pwedeng automatic. Kana bitang mo yung pagbuot las Ginoo, Ginoo lay magbuot, kana siguro gyud kang maimpierno ana. Oh. Gikono lingi ay mong tupad, pangutan ay na gusto ka masantos. Nya mo ingon gani, Ginoo lay magbuot, impierno hono na ka. Bitaw. Nga naman, matod pa diri sa atong unang pagbasa, siya kinsa man yung mga tawhana, siya wa man ko kailaan nila, sir, ikay nakaila nila. Siya mao ni mga tawhana nga ilang nakalahutay sa mga paglutos o mga pagpatay sa kalibutan. Mao ni sila. Sa ato pa, wa sila mo give up ni lahutay. Kanang paglahutay, usa man na ka-desisyon, God. Kay nga to yung automatic nga kinaiya, mo palayo magita ng mga kasakit. Pero og mo desisyon ka nga magsantos, go through the pain without complaint. Ug mo na'y kinabuhi ni Kristo, ni Maria, sa mga propeta nga mga santos, wa gyoy reklamo. Sige, ikaduhang lingi. Naunsa man ka, reklamador o dili? Kina, pangutana. Kanang wa mulingi, reklamador. Oh, gasigi naman nag-ingo sunahona, siging sugo ni pariya. Uy, kapoy, sig sugo. Wala, mga reklamador, pagbutan man ta. Bisan din kanang asa mo palingkoron. Maglagot ta. Na may daghan, mailahan akos mga naong, kana igingos asirit, diri lang lingkod, sir. Lingi dig hait kay ba? Nya lingkod dayon dito sa di magtingog lingkod. Mura bagay ngop, lapti ko ron piti kang buang. But antaw tay buot lingkod. Kana mo na sila yung mga impierno honon. Ano yan naron? Nanimba ng uban din eh. Nagi squire, ni apil kay ng uban da squire. Ni apil sa nag-choir niya. O bansan magsigig misa. Mo na sila yung mga impierno honon. Pero daghan sang tuas langit. Mo na nga ang Ginoo di na maguol. Nga naman, daghan namang tuas langit. Og punan, mas maayo. Og di sad punan, okay na Okay na kayo. Mo na, pwede ra kitag maimpierno kitang tanan. Kay lingaw naman sila dito sa langit. O na dito sa Vicente Ferrer. Ang atong mga kaliwat,
Naman sa tayo daghan kay mga kaliwat nga mga santosonon kaayo. Nya ngano man nga masantos man ta, dili na tungod sa atong binuhatan lang, kung dili tungod kay matud pas ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong gugma sa Dios giisip ta niyang mga anak. Mao nang makasud tag langit kay siya sad ang Ginoo mismo nga nagbuhat nato, mi desisyon nga iya tang himuong mga anak. Siya'y nagbuhat, nagpakaamahan sad siya nato. Pagkanindotas Ginoo. Pero matud pang San Juan, wa kita kibaw unsa gay ato pang umaabot. Pero ang ato lang siguro gyud kaayo nga kun mahiusa ta ni Kristo, nibutang tas atong paglaom diha ni Kristo, nagputli tas atong kasing-kasing diha ni Kristo, mauban gid ta niya. Mao na atong paglaom. Ay na lang pagsigig sukit-sukit, maunsa ka dito, moingon baro na ang mga lektor, magbasa gyapon ko dito epistola. Way siguro. Ako moingon sa ko, unsya umalangit ko magpari gyapon ko o pwede na ko magminyo. Ngana ba? Di way siguro. Ay na lang di pagbuot. Importante ang Ginoo na mo ay mahiusa. Ay na mo pagingon kani akong banang animal kayo, mabuutan na kani og malangit. Awa man sa ginay sigurong malangit. Ikaw sa banag yapon ni nako. Niingon as Kristo, igabot ko nos langit, wa nay minyuay, wa na sa ditoy banahay. Kanang imong bana, igsuo na lang na nimo. Kanang imong anak, igsuo na lang na nimo. Kanang imong ginikanan, igsuo na lang na nimo. Muna dinhi inig misa, kay mao man ni ang kuan ko no, kahimtang dito sa langit, kining Eucharistia, muna ang atong ipakita, panag-inig suunay, yango-yango, muna ang ingko, ay na mo pag-amin, panahos misa, kay ang liturgical action ana, igsuon tang tanan, equal ta. Wa may mo amin sa iyang manghod, di ba? Wa say mo amin siyang igsuon. Muna, igsuon ta dito, practice na lang mo ana, kanang imong bana, igsuon na lang na nimo. Muna kung mukuyog na siya glain, inato na ni kuyog sa siyang laing igsuon. Ana, di ka masilos. Asa ka dong? Siya ato ko sa akong igsuon day. Sige. Muli ka, siya basig sunod si mana. Ana, siya lingaw sa siya dito siyang igsuon. Asa masad ka day? Siya mukuyog ko sa akong igsuong pari dong. Asa makahigda? Adto siyang kwarto. Nga naman, ipakita ang panag-inig suunay. Ang maingor sang bana, take care. Ana, no? Wadyo kay sala. Og mauna na ang gihisgutan sa 8 Beatitudes. Kaning 8 Beatitudes, Matthew chapter 5, 1 to 12. Mauni siya ang 8 kaagianan padong sa langit. Siya rog di ta malangit. 8 guni kaagianan. Bisan pag-unsa kadako sa imong sala, makaabil ka ni ining tanan. Bisag usa lang ani imong buhaton, malangit magyog ka. Pero usa sad ani imong supakon, impierno sa ka. Pero 8 ni kapaagi, depende las pabor. Unsa may gaona, kakabos. So kanang kakabos, agiana nas mga sa langit. Gauna gina, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Ikaduha, ang kasubo. Bulahan kamong nagsubo. Kana bang kagool? Agianan sa dinas langit ang kagool? Ang sunod, nagsubo. Mapaubsanon, humility. Kana bang mudawat lang bisag unsa? Kana, makapalangit sa na. Sunod, kanang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang inigtan-aw nimo sa amin, moingon day ka, your will be done. Di na ka magsigig usab sa imong kilay, imong buhok, imong naong kay your will be done man. Mao na sila gitawag og pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao na kapalangit sa na siya. Sunod kanang maluluyon. Kanang maluluyon, kana bang inigkakita nimo sa imong anak nga tapulan kaayo, di ka masuko ang imong bation, kaluoy. Kaluoy sa kong anak tapulan. Ikakita nimo sa imong silingan, ikabati nimong gimaritis kag maayo, gilibak ka, kaluoy sa kong silingan, libakira. No? Mo na siya makapalangit. Pero masuko ka, patay. Ikakita nimo sa imong asawa, nga gikabit sa imong kumpari, kaluoy sa kong asawa, gikabit ni pare. Luoy ka.
Ya, sunod ba na? Niguli sa imong bana, kulatahon ka, kay hubog kay siya, gamaoy, kaluoy sa kong bana, gikulata ko. Yan na. Mao na siya ang kaluoy. Mao na opposite sa anger. Gilungkab inyong balay, niguli ni mo karon, gihurot yung kuha inyong mga butang dito, kaluoy sa kawatan. Gihurot og kawat among butang. Ana. Nindot no? Depende na ninyo. Nya hunod, putli nga kasing-kasing, purity, virginity, kana makapalangit na sana, nang di jud ka maghunahunag dautan. Sunod, naningkamot nga managdait ang mga tao, kanang di gyud mo apil anang marites, kanang imo gyud bang higugmaon ang tanan, wa gyud kay dili higugmaon, kana managdait na, kapalangit sana. Sunod, kaning lutuson ta. Kana bang lutuson ka, i-persecute, unya patyon pagyod, kana makapalangit. Asa man mo ani? Gano, lingi ay mong tupad, hain ana imong paborito. Yeah. Og mo yung ka all of the above, congratulations. Pero mo yung ka none of the above, na impierno na ka na. Klaro na kayo na, impierno na yun ka. Una, hinaot-unta nga kita maapil ta to mga santos. Kanabitang mo palit na tog slot din nya natay mga activities mo apil gyud. Kana magtan-aw ka na naagid ang kasantos. Sa atong tubag sa Salmo, sa titubag nato sa Salmo, mao kini ang lungsod nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana bang mangandoy ta nga mutan-aw kita sa Ginoo? Muna ang makakita ana kana ra nagpractice sa 8 beatitudes. So lain og practice, igtan-aw nimo kabos, hala, naong nas Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong persecutor kanang sigig daog-daog nimo, ningka hala, naong nis Ginoo. Di ba? Ana wala. Sige, katapusang lingi ay mong tupad. Nakita nimo ang Ginoo? Ana ko no, ana. Honest lang, honest. Og wa gani, ana. Sige, usbag lingi ing na kita kas Ginoo diri nako. Ing na pangutana ba kita kas Ginoo sa kong naong. Nawa di ba moingon na yawa noon kita ko yawa. Ayaw luoy kay na kana inigtanaw nimo sa imong tupad nga ang imong makita ang yawa kana luoy kay ka kay pasabot ana daghan kay kagyawa. Kay ug unsa kuno ni asulod nato mora na atong makita sa gawas gitawag na siya projection. Ang way yawa dire di sa nakakita giyawa. Kung Ginoo ang imong nas kasing-kasing ang makita sa nimo pulo sa gid Ginoo. Ang mga kuan ba mga buhat sa Ginoo. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, ang dire karindia, mahal nga Birhen sa nagkulata og nagpatay siyang anak, nakita gyapon niya ang presensya sa Ginoo adtong mga tawhana. Mao na iya lang gyapon silang gihigugma. Ang Ginoo sad nga naghimo nato sa iyang larawan og kasamahan bisag kapila na tagabalik-balik og sala di gyud mapapas ang iyang naong dinhi nato. Mo nang gihigugma gyapon ta niya hangtod sa katapusan gyung pitik sa atong ginhawa. Pero inig kahumana ana manubag sad ta because salvation is a personal decision. Muna manubag sad ta. Ana ha? So samtang karon buhi pa mo paningkamot o buhi pa ta paningkamot nga masantos. Nya ug di gyud mada pagkasantos patabang anang imong tupad. Ug kamong duha padung na mo sa impierno patabang sa pari aron tiwasan mo. Ano? Pero nay sikreto ra gyud nga para dalitang masantos unsa man kana gyung kaluoy kay matud pa niya diri bulahan mong mga maluluyon kay kaluy-an mo sa Dios. Pananglitan ron ang bana nangabit
ang asawa nasuko sa bana nga nangabit. Karon kay nabangga man ang gisakyan sa bana ug sa kabit. Unsay tabo? Og moingon gani siya, kaluoy sa kong bana og sa kabit niya iya din tabangon kana malangit na siya na. Pero moingon siya, mirisi. Gaba na ninyong mga panuaya mo. Di siya patambali day. Ha? Patambalan? May maginang tiwasan dayon. Aka na, siguro jud kang maimpierno. Unya kayang imong bana ug ang kabit gaginunitay mas kamot. Niingon man, kaluoy nato. Kaluoy nimo. Ano, di ba? Namatay gid silang duha. Karon kinsa may malangit. Ha? Ang duha. Mao to'y malangit kay gikaluy-an sa Dios. Nya kinsa may maimpierno? Ang asawa hastang luoya. Wa pa katilaw kalipay. Impierno pa. Arang-arang pangbana ug ang kabit kay gikan man to silang ni check-in. Sa kalitilaw pa ikapadiroy ngano man sa taong malangit man na sila. Ang kaluoy lagi. Importante kay nang kaluoy. Di man nabakakon ang Ginoo. Pareha gud atong kuan katong gilansang tupad ni Kristo. Gibugal-bugalan si Kristo sa usa ka kauban niya. Naluoy siya ni Kristo nga gibugal-bugalan. Sa iyang kaluoy ni Kristo, gikaluyan siya o gida siya sa manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, isip katawhan ug mga anak sa Dios, malaumon kita nga mopadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo sa pangama sa tanang mga santos. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang tao nga maayo og kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni atong naganto sa mga nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langit ng puloy-anan, aron didto magsudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Makagagahom ug mahigugmaon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa tanang mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg kalimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos o gitugot nga silang among gituuhan nga anaa na sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa way katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kunim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kabing gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad, ang among inahan, ang langitnong Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuunan nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong ni ining maong syudad, nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon ni ining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makadawat kanimo, apan ni pamulong lamang, mangayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios,
ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos, ug nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagsantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan niining kan-anan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-anang langitnon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kasantos. Nya ma-maintain ra ni nato kung magsigi kita og sunod sa 8 beatitudes. Labi na gyud sa pagkakabos, pagkamaluluyon o pagka-maantuson. Nya atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mga santuson sa gayo nga nialagad nato karon, ang ato dihang pimag sa gawas, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lectors o salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, ang ato sad nga choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, ug ang atong mga naglimpyo ning simbahan, nga mga atong kaning personnel dinhi sa parokya. Labi na gyud sa mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mrs. Silinia ug Mr. Frank Arcelo and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Ugma, naagihapon tay misa, pahidungod sa mga kalag sa atong kaigsuonan ng matay. Alas 6 ang misa dinhi, unya naasay alas 10 sa buntag, alas 12:15, o alas 4 sa hapon, o alas 6 sa gabi. So pili lang mo ana asa mo makalugar. Unya karong gabi, inighuman sa atong alas 5 nga misa, haymas na nato ang alas 5, himuon nato ang mubo nga prosesyon, nya dayon look alike saint competition anhi dinisod simbahan. So kung ganahan mo mutan-aw sa atong mga look alike saints, kana bang mga saints nga yawanon, di adin o kita mga buhi may pagkayawanon pa man ta, pero sagdi lang look alike saint man pod, mag-costume sila nya magpresentar sa kinabuhi sa mga santos nga ilang gi-representahan. May lang na makaila-ila ta ginagmay sa mga santos, no? Karon ng gabi ginagmay nga activity isip pag sa ulog sa All Saints Day. Nakahikay na mo sa inyo? Ug naaga ni hikay, padadi lang sa taon may din higamay. Manindog na ta. Pista goron. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kami. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa uban sa panon sa mga santos, ato ning padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy All Saints Day. Happy All Saints Atong Day. pakpakan ang tanang mga santos sa langit. Praise the Lord.